Ang order ni mo sa TikTok, naabot na. Unsa man ka mag-order wang kaog lube. Mong! Jumong! Ang imong order sa TikTok, naabot na. Nag-order wang kag lube, pati mo layuan ang mga tabok lugot. Awa, unsa na na, kuano? Delivery. Samad na po siguro, ang kuko. Tara, hindi, Jay. Biyaan ka ron, Jay. Biyaan ka ron. Oh. Karga. Oh. Order pag saging sa TikTok. Kargado kayo, me. Kargado kayo, me. Mukha mo na sa kahoy. Ah, gabi kargaw. Lubi. Naamo, nag-order mo ko sa TikTok kung saging god. Yung gaturan oy. May. Pahuway sa. Pahuway. Ay, pundo sa kusog. Ay, layo pa kayo. Mabtan tarong ulan ah. Nakita ng balayo. Nisulod yung tos bubong to. Sanay motor ito sulod oy. Karga na, karga. Sakong bugas. Silok do. Tawagin mo rin taho niyo. Taho. Ginamay, ginamay. Pagulit tole wala na gamay na dalaan ni. Gamay lang day. Hanina na lang. Imong dalong kada sigag palit kalinan. Pag balhin kag lamanan, dala na pud. Ah, iskabantal. Anak ini siya na Juan. Aman. Ah, bati ng blaka. Di na mabunuhan di kay munga. Ah, linyaw. Mana, tuan komandir to una na. Sabi puro kargado. Mandir alkin. Puro kargado. Paguli kargado pod. Sila si Bida kita lugsong. Kabil soran dala na buyag. Puro katingog. Oh, si Bida. Ito ano? Sinisura ko na dia. Si Bida yun. Ah, napaydalan. Lisod kayo. Danlog. Order mo saging sa TikTok pod. Sa maning order sa TikTok ko dapat bang layuag hatdan. Naaman dito sa tabok lugot. Ah, danlog ba ni panas oh? Dire. Danlog gani. Ah. Bunal lagi ah. Dami mo. Pati man danlog ah. Katik-katik naglilingkod ba? Doon na sapa. Oh. Dire ang lisod. Dire lisod kaayo. Ayo ana alkin eh. Ito. Lisod kayo. Abot na siya ito babaw. Ah!
Dalan pa ni. Sakit na kayong gamot. Agay. Mura nagmabugto. Ugat. Grabe karga. Huwag sa gamay. Katay. Order ng saging stick to God. Itong layo ah. Hey, May. Lito, wala pa. Layo pa. Naglibot pa to sa tao. Sabang ito yung yun, Jay. Butang na dyan babaw, Jay. Ay, lisod kayo rin ba? Baliki. Butang na anak. Baliki ito kay lisod to ba? Bag. Lito. Ay, babaw. Lisod manggugay ito. Bukat kayo ito yung karga. Oh, pati lisura oh. Grabe, dalan dito eh. Pero kunahan pa ba eh, paulay. Ito. Ay, daghan na ba itong lubian dala? Grabe kalisod. Pati yung paita. Kahimtangan yun. Hirap-hirap yun. Hirap pas kalisod. Pati yung kargaduha. Ito orang isa oh. Waro. Gawas na. Naglisod na. Karga. Danlog ay. Danlog kayo da. Inay da. Lisod kayo. Oh, bugat pa kayo karga. Karga lubi. Kan kayo. Pila ka bok lubi, Lit? Pito. Yan po. Dagko pa kayo nga lubi. Napay bag. Napay. Sa parang pangkarga. Pait lagi. Tiniil oy. Di magsilbig di magtiniil. Pati ng luwang panas. Oh. Hoy, saway. Sakit kayo baga. Oh, agay padala no. Namayabas pa ka. Mana dugay ako buluan na. Balikat to kay basig bugat ka to. Tapos namayabas pa man. Timo may bayabas. Na si balon siguro dia, magdia may magkuha. Kuha na ba si tubig dito ba? Tawa daw dia, kasi ni makuha dia. Mas duol man gud kunta dito. May galon po diri ah. Na dito payag. Nay balon na kunan. Ito ba? Suta ito. Ha? Wapo yung maghimog balon rin. Ini oh, tubod rin kusugay ni. Ito ah. Ha? Kalutan, magkaluton rin oh. Duloy. No? Tubod oh. Layo to eh. Lami na, gani. Na may kabaw dito naglunang. Anong kaban na nito? Atong ikaliguan naman doon. Ano kung tubing gawas ba to? Adora to. Pabor manggo dito no? Layo. Hugaw ito eh. Hugaw. Naman po naman. Ayo, tubod ba niyo? Kusugay ang tuburan no? Nagduga. Kabaw. Ihis kabaw mo nakakusog. Na kabaw ito babaw. Ito, pangpang mo ni. Pangpang lagi ka no? Tubod jud siya. Pangiot so? Dito mga Jordan. Apel daw kanilag. Gigutom naman tighakot. Nagtimo sa bayabas. Oh, bayabas lagi timo. Ayan ning kahimtang bukid pati yung paita. Wa dugay pa maglungag pa. Nya kabo pag tubig to pikas lugot. Ano to Ji? Sabay siya mo kabutubig. Ka bisig kaw giring tong isda ito. Kaya layo isa sa ubos, iwa-iwa dito. Na kay sunod mi pati nga pahuway sa pati puya man. No, sandi pa sana no. Naglandog. Danog gani mo likado magkambunal ka na. Oh, kat-kat pa tanang pangpangan na. Ya magyud.
sapa. Sapa nga gamay. Hoy. Ya, human na. Nakaon sad mi. Kumbati na sad mi. Kat-kat na po mi anang pangpang. Sud buangan ni. Lumping. So,